Hi guys! Welcome to our vlog! Ciao! Moto guys, mag-utan meron o Kamunggay! Oh my God! Wow! Hindi na akong buhaton. Kinilaging naata layo tas atong mama. Maningkamot talantag ato para mabuhi ta. Dahluyo. So, mo to. Among Kamunggay guys, kay tag-cheese ra ni may galit ay nanuroy gani. Mo na itong recipe, Natay Kamunggay with bumba. Bitsin. Tala-tala yun. Asin. Pwede na luyahan? Ayaw. Ay, di na pwede. Sige. Luyahan. Yan, nasa may isda. O, tran. So, ato na itakang. First time man galuto, bugoon. Mag-init sa tagtubig. So, selfie sa selfie. Ibutang, ka na, gamay ra lagi ng tubig mong ibutang. Gamay ra kayo ng tubig. Asa yung tubig? But po nila gamay. Ito, dito ko. Hakaw, ako may pakwaon. Ulan! Balik din, balik din. Isugod uno dong, dali. Pwede na ito ako pata. So, ato siya butangan og tubig. Kay gamay ra. Ana. Maghuwat sa mo bukal. Maghuwat sa mo bukal, guys. Kay first time din ako magluto og utan Kamunggay. Watch nila yung mahuna-huna ang vlog, guys. Naura di, mag-utan og Kamunggay. Ah. So, hamus kaayo kay wailik, diba? Anong usaw mo siling pan? Lah, cute talaga. Pa-cute rawin sa noon. Okay, bako mo. Pakita sa buwan. Yan na. Later. Can you move it along? I'm all out of time card. Bye, Shren. Next, natin lunod kay ang Kamunggay. Wato natin kung mabukal na ayo, guys. Paningot ay. Hot kay ko hot. Takuog na. Hapit na mabukal. Kabay latwang. Init girl yung
Next, ang Ajinomoto. Gayon, sugar. Sugar ko na. Sugar ko ng asin. Sugar na asin. Sugar na asin. Uy, sugar na asin. Gayon, ang special isda. Yapin na lang taning ulo, guys. Nagibuton kay way lain, pobre. Sarap-sarap na. Ngayon, sa sunod na. Kayon. Okay, yun eh. Tilawan. Inita. Tabaang. Ang dahil. Kung ano ito kasi, ang sugar. Sugar ko ng asin buang. Kung maparat ka rin guys, dungagan na niya siyang tubig. Ano yung luto ah. Ako kasabot sa lasa. Tilawi daw dong. Ayaw na. Ayaw na, iba nila. Tilawan niya akong luto. Kung gisingot ko, mas gisingot pa siya. Okay na lang. Hindi na ako na. Tcharan! First time din ako magluto og utan, kamunggay. Tcharan! May kasernero for today. Tanaw ba?
Bye.